Tayo ka. Taka dyan. Animal. Pwede ko kalimot. Pwede ko kalimot. Ginabay ko sa aking kuya. Sakit niya akong likod. Mahawak pati sakitan. Nabali-bali ako lawas. Sana all. Kaulan na po na eh. Bakit lagi ko to? Tawahan na to. Bukbukon lagi ko to. Patayang mga din ako malagad ato. Bakit ako to tawahan na? Tapay lagi to na ako lagi. Ayaw, di ma. Kalatingon ko to lang. Subangon ko to. Sakit ko. Gago! Ay, sang karon. Sang suri na sang. Sorry. Sang. Atag Sorry di. na. Mahayo na ka dire. Sorry, ya mahayo ka. Antig ba? Bro. Cool da. Di na ako magsuri ay. Balagtokan. Ano man na horot na nako. Gago! Kung kalimot sa imong gibuhat dito, wad jud ka musulti nga na. Netaw sa box. Ayaw, di ma. Gisud kalimot na diri. Labay ko sa imong kuya pati sakit sa ulawas. Surprise ganito gani. Surprise sakit day diri. Sakit ni. Sakit ay di ka pikapa ba? Imong mando idoot. Ay daw. Ago. Sige na, nem. Palayo diri be. Dala mo busit na ako na. Balik ka balay siga. Deko. Bayad tayo mong kuya. Papa kay kasal. Bayad tayo mong kuya. Pangawa palayo mo na ako. Ako lagi kagtutoy rin sa ako. Eh, sabag eh. Ano na ako sa brado. Ang gabi, animal ka! Animal ka! Si bago di ka na. Gago! Ngisi-ngisi pa din ang sa kagikan. Unsa naman yung taong ka, ngisi. Gikan ko sa ko amiga ay. Ha? Na, amiga na ko. Suko man ako. Uy. Mana, amiga? Ang ilamay lagi na ano pa. Ayaw na lang anak kay dako kay nagkalagot nimo. Sige ko kalagot ako, nayabag. Yung maglagot na siya nako nga, wa di ma may kaila, wa pagani may kaila, kaila ko sa mga gabi. Perting wala ah. Wala ka ato dito. Ato dola dito. Di ko dapat ila ko nimo kay amiga man nimo. Pre, diha na ko gikan nasuko siya nako. Kay kaduol ka. Ina, hi miga. Dili Tara na na sa doon sa ako ra sa mo dool noon. Di gina siya mo suko. Wa. Ako ko tagamay. Sana all. Mas ay kuyugan. Kita yung duha lugwa ng mata mo. Dali dolo. Miga miga. Ilaila mo sa ako kuya. Ako na kuya. Kuya, ito na wala yan. Ay, miga. Ila dito ni mo miga no. Igsoon day mo ato ni Chinchin di ay ako day sinisalagan day. Okay lang ba't igsoon mo? Kabalo ko igsoon mong duha. Kaya puro mo mga buang. Buong day grun sa ka nga wala pa. Nakahinumdum ka atong box nga naa sa inyong portahan? Ha? Ay, kato. Katay mo, ginabay? Ako tang gilabay miga kot kay kanang ugaw kanang basura kay ba sige tang-atang ana sa kanang dito sa mga tubangan bom perti na tong gamay ag lugar. Tong akong gilabay dito kay di ko ganan sa akong mata di sa ko ganan atong puwa ba. Uwa, di ka Babae, kailangan na rin. babae kayo. Kabalo ba kayo na ako sa sod dito? Na ako sa sod? Ha? Ata sa soda to? Na ako sa sod mismo! Na ako sa sulod mismo! Nasod ka tong box! Bantog ra bugat dito. Unsa may sa nakaon nimo nganong ni sud masaka dito? Hoy! Isa'y nakaon ako! Tungod sa imong mangod na buang! Parehas mong duha! Ipagos ko niya, gitagaan ko ng toki! Napay. Unsa man? Sabi. Para isurprise ka niya, kaya lagi wako na magulanon ko na kay kakay, tungod love ka niya! Mamaotong, gisurprise ko niya. Gisod ka sa box. Valentine's man dito no. Gusto siya na kay kadit ba? Wala gito na ko miga wala boto na to tuyo amiga kay. Pero kato miga na tabo dito aksidente ra gito siya miga. Wa ko kay bawo man nga surprise dito ninyo. Nya kanang sino na miga ako dili jud ko manakit og babae kanang ikaw. Oh labi na ikay akong mauyab, masawa. Di jud ka pagsakitan. Panggaon jud ka. Bulong ba to ha? Bulong ba to? Napilabag ako din. Lili ako. Napilabag. Napilabag. Naku, pag nilabag ha? Wala man ako tuyo amiga pero tinon mamawi lang ko pag nanay kay milk. Ako sa mamawi sad ko. Makukulata ako. Makukulata ako. Mana amiga oy mana. Ayaw. Agay.
Wala pa ko. Ayaw, amiga, ayaw. Maluhin taong kami. Ayaw, di ba? Tama! Lagi!